Diriyot maigo sa saag nga bala ang mag-inahan sa Purokay Mito, Barangay Kanhulaw, Talis, Lapu-Lapu City. Si Luan Merondina sa exclusive report. Naghigda-higda lang sa ilang sala samtang gatan-aw og pasundayag sa telebisyon ang mag-inahang Mary Ann Cañete ug ang iyang 2 anyos nga anak lalaki pasado alas 2 kagahapon sa hapon. Dihang kalit lang nilang nadungog ang kusog nga buto. Daling nigawa si Mary Ann sa ilang balay ug gitawag ang iyang amahan nga si Chofilo nga tua sa balay sa iyang igsuon. Sa ilang pagsusi nakita nilang may buslot na ang ilang bintana, bungbong ug cabinet. Ug sa kilid na sa pultahan nila nakitaan ang bala. Amuha ba kay nabala kami madisgrasya siya. Matud ni Mary Ann kun natigayon pa nga dinhi maghigda ang iyang amahan nga si Teofilo o baka may kabanay sila nga milingko dinhing dapita. Posibleng maigo kini sa ulo tungod kay dinhi man sa ilahang bungbong. Unang milapos ang bala. Ang insidente gipablatter nila sa Barangay Kanhulaw ug dito usab nila gi-turn over ang nakitang bala. Nainitabo ato sa akong pamilya. Di na raba mabalik ang kinabuhi. Muna murag nakaanson ko ba na ato ni patawag kay kun di nato ni aksyonan may tabo na puglain sa laing balay nanay makalas diha na sila mukuan kun nanay makalas mintras wala pa ato nang buhaton. Matod sa Banay Cañete, nagduda sila nga gikan sa Naval Forces Central kun NAVFORCEN ang saag nga bala kay ang ilang panimay nahimutang pipila ka metros sa compound sa NAVFORCEN. Ganiha, naabtan sa Balitang Bisdak News Team ang pipila ka mga personnel sa NAVFORCEN sa gawa sa panimay sa Banay Cañete. Giswayan namo pagkuha ang ilang habig apan igo lang silang miingon nga aduna sila gisusi sa dapit. Matod sa pamilyang Cañete, nahinabi nila ang maong mga personnel sa NAVFORCEN nga gasusi sa mga igo sa bala sa ilang balay. Ila lagi site ang bala kung asa dapit. Maniana sila na labi kuno sa diri na kuno sa gawa sa compound. Maton niana na lang pag ko na ana na lang pud miya sige sir kung unsa man kay nakita ninyo paabot lang sa ta sa PNP. Giswayan usab namo pagkuha ang habig sa mga opisyal sa Naval Forces Central kabahin sa insidente. Apan wa pa sila giluwatan nga opisyal nga pamahayag kabahin sa hitabo. Hinuon gikonpermar sa usa sa mga opisyal sa NAVFORCEN nga aduna sila'y mga personnel nga nisusi na sa Purokay Mito sa Barangay Kanhulaw. Samtang si Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Augusto Desqueo ni Tataw nga wa pa sila'y nadawat nga report kabahin sa insidente. Apan iyang gipasalig nga imbestigahan nila ang hitabo. Nagbigay na po tayo ng directive to conduct investigation po, ma'am. Then we will update you po kung ano pong resulta. Kasi wala man po kaming basis na mag-conduct ng investigation kasi wala po kaming information na nakarating sa amin. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.